Magandang buhay! Welcome to Teacher Lynn's class. Karon hisgutan nato ang atong leksyon sa ESP sa ikatlong quarter. Good day everyone! These are the netiquette for online classes of grade 2 to Bataha Reefs. Our virtual classroom is a safe space where we learn together and encourage others to do their best. We have to know the ground rules for orderly, fruitful online classes. These are our classroom rules. Be conscious of class attendance. Come to class as much as you can. If you have health, connectivity, or other problems that stop you from attending classes, let the teacher know immediately. Submit assignments on time. Follow guidelines for turning in your assignments. Make sure to follow the deadline, format, and other instructions before you pass your assignments. This way, the teacher can easily find and open your files. Practice independent learning. Part of learning is searching for answers on your own. If you have a question, check if you can find the answer online or in your modules or notes. If you still have trouble, we can find the answer together. Feel free to participate. Don't be afraid to voice out your ideas. When asked, you can express your thoughts and opinions during discussion time. Remember to wait for others to finish speaking first. The following are the online etiquette. Basic rules to observe while classes are going on. Listen to the teacher. Pay attention to the lesson. Be all ears during classes. Turn off loud music and other noise that will stop you from hearing the audio. No yelling, please. Shouting is banned in our classroom. Talk in your normal voice. If you have problems with the audio, let the teacher know in the chat box. Use the chat box properly. Only talk about class-related topics in the chat box. Please don't share pictures, comments, or links not related to the discussion. Use polite words. Don't forget to say please and thank you. Use these kind words whenever you ask your teacher or classmates for help. Do not turn off your camera or mute your mic. Be focused and avoid distractions. Put away toys and other gadgets. Avoid surfing other websites. No talking to parents or other members of the family while attending the class, especially during the conduct of summative tests. These are our other classroom reminders. Respect others' ideas. Listen to what your classmates have to say. Ask questions. Use the raise hand button if you have a question. Be prepared. Gather pens, pencils, notebooks, and other materials before class. Have fun. Do not be afraid to make mistakes. If you have any questions, my consultation hours would be from Monday to Friday at 4 to 5 p.m. My mobile number is, and my email address is. Andam na ba ka? Sige, magsugod na ta! Para sa atong review, tanawa ang mga musunod nga hulagway nga nagpakita sa mga lain-laing katungod sa usa ka bata nga angayan nimong maangkon. Pilia sa mga letra ang imong tubag. A. Katungod nga mahatagan og panahon nga makadula. B. Katungod nga maangkon ang hustong edukasyon. C. Katungod nga adunay usa ka pamilya. Tanawa ang hulagway. Unsa kaha ang saknong tubag? A. Katungod nga mahatagan og panahon nga makadula. B. Katungod nga maangkon ang hustong edukasyon. O C. Katungod nga adunay usa ka pamilya. Ang saktong tubag kay letrang C. Katungod nga adunay usa ka pamilya.
Tanawa ang hulagway. Unsa kaha ang saktong tubag? A. Katungod nga mahatagan og panahon nga makadula. B. Katungod nga maangkon ang hustong edukasyon. O C. Katungod nga adunay usa ka pamilya. Ang saktong tubag kay letrang B. Katungod nga maangkon ang hustong edukasyon. Tanawa ang hulagway. Unsa kaha ang katungod nga imong naangkon? A. Katungod nga mahatagan og panahon nga makadula. B. Katungod nga maangkon ang hustong edukasyon. O C. Katungod nga adunay usa ka pamilya. Ang saktong tubag kay letrang A. Katungod nga mahatagan og panahon nga makadula. Sakto ba ang imong mga tubag? Awesome! Kini ang atong hisgutan karong adlaw. Madaginutong paggamit sa kinaiyanhong kahinguhaan o natural resources. Tanawa ang mga hulagway. Ug sabta kung unsa ang gibuhat sa mga bata nga anaan niini. I-type ang letra nga nagpadayag sa mensahe sa matag hulagway. A, B, C, or D. 1. Gisirad-an ang gripo. Unsa nga hulagway ang nagpakita nga gisirad-an ang gripo? Tama! Ang saktong tubag kay A. Gisirad-an ang gripo. Asa ang letra nga nagpadayag nga nagkaon ang bata og igong pagkaon? A, B, C, o D? Ang saktong tubag kay C. Asa sa mga hulagway ang nagpadayag nga nagtanom ang mga bata? A, B, C, o D? Ang saktong tubag kay B. Nagtanom ang mga bata. Number 4. Asa sa mga hulagway ang nagpadayag nga gi-off ang switch sa suga? Tama! Ang saktong tubag kay letrang D. Gi-off ang switch sa suga. Ang mga butang sama sa tubig, pagkaon, o kuryente, gitawag nato nga kinaiyanhong kahinguhaan o natural resources. Gikinahanglan kini nga dili nato usikan. Ang mga kinaiyanhong kahinguhaan nagahatag og tabang sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ang mga mosunod kay mga pamaagi sa pagdaginot o pagtipid sa kinaiyanhong kahinguhaan o natural resources. Palungon ang gripo kung dili na gamiton. Mananumkitag mga kahoy kay mutabang kini sa pagpabilin sa tuburan sa atong tubig. Sa atong pagkaon, kinahanglan nga kuhaon lang ang makaya nimong kaunon. Dili kini ilabay-labay o dulaan. Dili nato usikan ang kuryente sa atong panimalay. Palungon ang switch sa suga inig kahuman og gamit. Ang tubig nga isa sa mga kinaiyanhong kahinguhaan o natural resources, nagtabang kanato og sa uban pang adunay kinabuhi aron mabuhi. Ampingan nato ang atong kakahuyan kay kini ang nagtabang sa pagpadaghan sa mga tuburan sa atong katubigan. Importante sa usa ka bata nga mahibalo sa pag-amping ug pagdaginot, pagtipid sa atong tubig. Gamiton nato kini sa maayong paagi. Busa, kinahanglan nga matun-an na nimo ang mga paagi sa maayong paggamit sa tubig. Tan-awa ang mga mosunod nga hulagway. I-type ang yes kung ang hulagway nagpakita og pagdaginot sa tubig og no kung wala nagpakita. Yes or no ang gibuhat sa bata nga gibutang ang tubig sa iyang tasa samtang nag-toothbrush. Ang saktong tubag kay yes, nagpakita ang hulagway og pagdaginot sa tubig. Tan-awa ang hulagway, human niya gisaluran og tubig ang iyang balde, gipalong niya ang gripo. Yes o no? Yes ang saktong tubag. Nagpakita ang hulagway og pagdaginot sa tubig. Tan-awa ang hulagway,
Nagpakita ba kini og pagdaginot sa tubig? Yes or no? No ang saktong tubag. Wala nagpakita og pagdaginot sa tubig ang bata. Napasagdan niyang nag-abli ang gripo samtang siya nag-toothbrush. Tanawa ang hulagway. Nagpakita ba og pagdaginot sa tubig? Yes or no? No ang saktong tubag. Napasagdan ni mama ang tubig nga nag-agas samtang siya nakig-istorya sa silingan. Nagpakita ba ang hulagway og pagdaginot sa tubig? Yes or no? Ang saktong tubag kay yes. Gipalong sa bata ang gripo para madaginot ang tubig. Angayan nga matun-an sa usa ka bata ang pagdaginot sa pagkaon. Dili kini usikan tungod kay aduna pay mga tawo nga naglisod sa pagpangita niini. Kinahanglan nga imong matun-an ang pamaagi sa pagdaginot o pagtipid niini. Basaha ang mga mosunod nga hugpulong o sentence. Butangi og check ang angayan nga buhaton og X ang dili angayan nga buhaton. Number 1. Ilabay nako sa gawas ang mga pagkaon nga dili na nako mahurot. Check o X. Ang saktong tubag kay X. Dili angayan buhaton nga ilabay ang pagkaon nga dili na mahurot. Number 2. Mukuha lang ko sa mga pagkaon nga kaya nakong huroton. Check o X. Ang saktong tubag kay check. Ang ngayan nga buhaton nga mukuha lang og pagkaon nga kayang hotdon. Number 3. Mukaon ko og daghan hangtod nga magsakit akong tiyan. Check o X. Ang saktong tubag kay X. Dili ang ngayan buhaton nga mukaon og daghan hangtod magsakit na ang tiyan. Number 4. Bahinan nako ang akong amigo og pagkaon. Check o X. Ang saktong tubag kay check. Ang ngayan nga buhaton nga bahinan og pagkaon ang amigo. Number 5. Dili ko mag-usik-usik sa pagkaon. Hipuson nako ang sobra nga kinanan nga pwede pa kaunon sa sunod. Check o X. Ang saktong tubag kay check. Ang ngayan nga buhaton ang dili pag-usik-usik sa pagkaon. Sakto ba ang imong mga tubag? Very good! Ang mga enerhiya nga atong gigamit sama sa kuryente, nagagikan sa tubig, hangin, ug adlaw. Ato kining ampingan o gamiton sa insakto. Ang pagdaginot niini maoy maayong buhaton sa tanan. Ipakita sa screen ang thumbs up kung insakto ang gibuhat sa bata nga naa sa hulagway, ug thumbs down kung dili kini insakto. Tan-awa ang bata sa hulagway. Thumbs up o thumbs down. Ang saktong tubag kay thumbs down. Dili insakto ang gibuhat sa bata nga naa sa hulagway. Giablihan niya ang pultahan sa refrigerator para siya magpabugnaw. Tan-awa ang hulagway. Thumbs up o thumbs down. Ang saktong tubag kay thumbs down. Samtang ang bata na minaog music sa iyang cellphone, nagsiga ang suga og nag-abli ang TV, nag-usik-usik og kuryente. Remember, unsa ganito'y angay natong buhaton sa mga kinaiyanhong kahinguhaan o natural resources? Ang mga butang sama sa tubig, kuryente, og pagkaon, og uban pa nga atong gamiton adlaw-adlaw, gasa o grasya sa Dios o ala alang kanato aron kita mabuhi. Angayon lang nga ato kining gamiton sa hustong paagi sa paggamit niini. Likayan nato ang paghimo sa mga butang nga makasayang niining mga natural resources. Sa buluhaton nato karon, ipadayag ang imong pagdaginot
diha sa paggamit sa mga butang. Pilia ang letra sa hustong tubag. Number 1. Unsa ang imong buhaton kung imong nakita nga nagagas ang tubig sa gripo sa inyong balay nga walay ni gamit? A. Isirado ang gripo. B. Pasagdan lamang kini. C. Saluron nako ang tubig sa kabo. O D. Tawagon si mama og ipasirado ang gripo. Ang saktong tubag kay letrang A. Isirado ang gripo. Number 2. Human nimo og gamit sa inyong TV, unsa man ang imong buhaton para dili magdako ang inyong bayronon sa kuryente? A. Palungon kini. B. Pasagdan kini. C. Ignon imong kuya o ate nga sila nasad ang mutan-aw. D. Palungon kung magdugay nga walay magtan-aw. Ang saktong tubag kay letrang A. Palungon kini. Number 3. Wala nimo nahurot ang imong pagkaon sa dihang nitambong ka og birthday party. Unsaon nimo kini? A. Ibahog nimo sa hulmigas. B. Ilaway nimo ang sobra didto sa gawas. C. Pangayuon og dalhon nako sa among balay. D. Ipatiwas nimo pagpakaon sa imong classmate. Ang saktong tubag kay letrang C. Pangayuon og dalhon nako sa among balay. Number 4. Unsay maayong buhaton panahon sa pag-toothbrush aron makadaginot og tubig? A. Magsalod og tubig diha sa balde. B. Magkuha og baso aron butangan og tubig. C. Paagason sa ang gripo ay magkuha og baso. D. Pasagdan nga mag-agas ang gripo ug magpadayon sa pag-toothbrush. Ang saktong tubag kay letrang B. Magkuha og baso aron butangan og tubig. Number 5. Aduna pay bakante nga yuta luyo sa inyong balay. Unsay maayong buhaton aron kini mapuslan? A. Mangitag itanom og ipatanom sa lain. B. Pasagdan ang yuta nga dili magamit. C. Ignon ang silingan nga tamnan nila. D. Tabangan si mama sa pagtanom. Ang saktong tubag kay letrang D. Tabangan si mama sa pagtanom. Insakto ba ang imong mga tubag? You're a star! Para sa dugang nga buluhaton, isulat-sulod ni ining hexagon ang tulo ka mga butang nga imong kanunay buhaton aron makadaginot ka sa paggamit sa mga kinaiyanhong kahinguhaan adlaw-adlaw. Pagpili lang sa mga pilianan sa ubos. Kini ang mga pilianan. A. Palungon ang suga human og gamit. B. Isirado ang gripo human og gamit. C. Magtanom og mga kahoy. D. Maggamit og baso para sa tubig kung mag-toothbrush. E. Mukaon sa kayang huruton nga pagkaon. F. Manghipos sa mga dulaan nga dili pirming gamiton.